2025. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa atuang mga balita kay nahisgutan in taon sa among mayor mga kabombo dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro kining iyahang gusto nga silutan ani Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarix Oy kinsa kadtong dabugal-bugal nga mubutang sa hitsura o pangalan sa mga ipatuman nga mga proyekto sa kagamhanang lokal sa syudad. Kiniuman na desisyonan sa mayor nga ipalig-on ang pagpatuman sa memo circular sa Department of Interior Local Government o DILG nga mas nailang nga anti-EPAL policy ngadto sa mga politiko nga hilig musundayag sa mga hulagway sa mga tukuron nga mga proyekto na mahayag ang tigpamaba sa mayor nga si John Boy Actog nga dakong kaulawon alang kaniya nga itupad ang iyang hitsura sa mga tukurong mga proyekto nga gamit ang salapi sa katawhan. O kini ang rason nga wala na siya gitugtan nga magbutang-butang pa sa iyang hitsura o pangalan sa mga umaabot nga mga proyekto o sa iyang pagdumala. Dugtong niini masaligon ang katawhan nga kwaag panag-ingnan sa ubang mga politiko. Ang gusto nga ipatuman ni Mayor Clarix nga patakaran sa Dakbayan. Oy, nindot ni mga kabombo. Human lagi nga adunay mga politiko nga nag-una-una dito sa kauluhan, no, nga kung mahimo walay ngalan, walay dagways mga politiko sa mga proyekto sa atong gobyerno nga dili ilang kwarta. So, usani karon no, mga kabombo diri sa amo sa syudad nga kung pwede mga proyekto wala na dagways mga politiko. Mao ka ng pagpabarog sa hugda sa atong mga balita, pabarog tayo ka ng hugda dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe, unalakat sa mga panahon diri karon. Hapsay ang among kawanangan walay mga timailhan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa ikadawang hugna sa mga balita nga among nahipos karong buntaga, gumikan update ta human nga nadakpan ang tulo ka mga minor de edad nga nangawat na gipatay pa ang 19 anyos nga babaye, sulod siyang lawak nga igo ra gid din taon ni natulog, sulod silang panimalay kay ni uli lagi ni human nga nagbakasyon kay estudyante man ni sa University of Manila, University of the Philippines sa Manila nga naabtan na lang gid din taon siyang ginikanan nga wa man ni nadunggan no kay gumikan na usab soundproof ang kwarto sa biktima nga nagkadugo o gibalot na lamang kini ngadto na usab sa habol kay sumala pa sa otoridad nadakpan na sa iniusang pwersa sa otoridad ang ikaupat nga suspitsado o ginatudlo matudpad nga lider sa natigayong pagpangawat ug pagpatay ngadto na kang Sofia Cuquilla sa Tagum City ni adtong milabay nga adlaw kanadakpan ang suspect diri pagid mismo sa among Dakbayan sa Davao. Nagtuo siguro siya nga life is here, dili siya mamahimo nga madakpan kay nadakpan ni atong milabay nga adlaw sa corner Lakandula ug Lapu-Lapu Street sa barangay Agdao proper nining among syudad. Diin ang suspitsado, giilang si Roylan Lupugan alias Roy Roy. Sa iyang apelido palang Lupugan, lupugod ni ngadto sa bilangbuan. Apan nasayran sa kapulisan, ngayang tinuod gud ay nga pangalan, mao si Roylan Gabriel Ampan. Gabriel kay pangalan anghel kaayo pero animal ditong binuhatan. Hamtong ang pangidaron nga residente sa sitio Lagdek, Barangay Kaningag, Caraga, Davao Oriental. Kaysa pagkarikisa sa otoridad, narecover sa dinakpan ng usa ka .38 nga revolver nga adunay duha ka mga bala. Di na sayran usab nga wa man ni siya dokumento nga eksakto mo to nga gikuan usab no gikumpiska sa otoridad ang iyahang armas nga gikuptan. Kaysa pagkakaron ana-ana sa kustudiya sa kapulisan ug mag-atubang og patong-patong nga mga kaso ang suspect. Din kay nung duman una nang nadakpan ang tulo ka mga kauban niini apan puros lagi ni mga minor de edad. Rason usab nga wala na likayan no sa mga netizens, even nga to sa pamilyang nagbangutan sa biktima nga
ang hustisya diriya sa nasod Pilipinas selective gumikan kay mga minor de edad man ang diretso ni sila ngadto na usab sa Women and Children Death Protection sa Tagum City. Inay ngadto na usab sa bilangguan ug ugmang adlaw gikatakdag nga ilubong ang biktima o ihatod ni ngadto sa iyang ulihing kapahulayan sigon pa ni sa nahimong kumpirmasyon usab sa iyang uyuan nga usa ka board member nga up until now no dili gyapon nila madawat kay bisan pa matud pa ug nadakpan na hingpit ang upat ka mga individual porsigido gayud sila nga unta matunol na ang hustisya sa inanali nga panahon kay mga minor de edad man so dili pa ni sila mamahimong mabalhog ngadto na usab sa bilangguan. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa ikaduhang hugna sa mga balita ato ipasa ang linya ngadto na sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mayong buntag kanatong tanan lakat sa panahon diri karon sa among dakbayan nagpabilin nga mapanganoron ang among kawanangan ning sayo sa buntag kagapon kagabi dunay mga hinay nga pagtaligsik nga musatian diri sa among dakbayan. Sa katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, gikumpirma ni attorney o ni City Councilor Attorney Jing Gacal nga tuwa karon sa Amerika nga andam na ang People's Champ nga si Manny Pacquiao alang sa iyang umaabot nga fight batok sa Mexican-American nga si Mario Barrios tarong umaabot nga July 19 dito sa Las Vegas. Ingon pa ni Attorney Jing Gacal nga bisan pa nga andam si Pacquiao, dili pa niya masigurado ang resulta sa maong dula kung madaog ba kini o mapildi. Dugang pa niya nga aduna yoy dako nga kalahian tali sa duha ka boksidor. Ilabi na sa ilang gitason o pangidaron kay si Barrios mas batanon o mas taas suritandi kang Pacquiao. O nya samtang anam-anam usab nga nag-abot na dito sa Las Vegas ang pamilya ni Manny Pacquiao aron nga mosuporta sa maong mahitabong sangka ibabaw sa ring. O nya gilauman nya kagahapon o kalung adlaw moabot ang igsuon ni Manny Pacquiao dito nga si Bobby Pacquiao. Ang ubang pamilyang Pacquiao magpabilin diri sa General Santos tungod sa maging buhaton o igo na lang magmonitor sa mga imuntar sa among lokal na gobyerno para motanaw usab ang katawhan. Si Mami D magpabilin siya panimalay o ba sa mga anak usab nga si Lisa Unding sa panimalay pod magmonitor na lang o magampo sa kadaogan ni Manny Pacquiao karong umaabot nga adlaw nga Domingo. Samtang sa Picas Bayan Bombo Radio Philippines Mindanao area, nagpahimangno kining si Police Colonel Nicomedes Olaiba Jr. ang among City Director sa GCPO na kinahanglan niya walay pulis sa iyang hanay nga malambigit sa extortion o bisan unsa nga illegal nga aktibidad nga makadaot sa imahe sa among kapulisan sa dakbayan. Gimanduan na usab ni Police Colonel Olaibar ang mga station commanders nga monitoron ang ilang mga ginsakpan aron nga mapakgang gilayon ang mga daotan nga ginahimo sa pipila ka pulis. So wala pa opisyal nga ang tumong sa GCPO nga magserbisyo o mamintina ang kalinaw diri sa among dakbayan. Hinuman nga niadto na aging adlaw dunay 5 ka pulis diri sa Tumbler Police Station ang nalambigit sa alleged extortion activity. Human nga gireklamo lagi ang mga nasampit sa usa ka gina nga tagabanga sa Cotabato nga kuno kining 5 ka pulis gipangayuan kuno siya og 50 pesos. Hinungdan niya ang reklamante nga ginang nagpaabot og reklamo sa kamkrami sa Chief PNP o gi-address po sa Chief PNP diri sa among PRO 12. Ang nahitabo insigida relieve ang 5 ka mga pulis na nakaro sa PRO 12. Particular sa gitawag nga RPHAW, Regional Police Holding and Accounting Unit, mao kini ang kabutangan sa pulis o mo ang ginabutangan sa pulis nga dunay mga reklamo o kaso. Sumala pa nga kung mapamatud-an nga sad-an kini mga pulis sa pagpangilkil hayan basig mao hinungdan sa pagkatanggal sa ilang serbisyo.
O ginaimbestigahan pa ni karon kining akusasyon batok sa 5 ka mga tigpatuman sa balaod Bombo Radio Philippines Mindanao area o gipaniguro sa Piano 12 nga naa ang patas nga investigasyon. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ipasa ta ikaapat sa Bombo Radio Botuan pinagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bumbuloy Aguilar sa Bombo Radio Johnson sa among lakas panahon ni Sobra Clients Butuan ng mga orasa. Pangaduron karon ang among palimot wa pagkauliot ang bidlisyo ni haring adlaw. Detalye na sa balita o ikaapat nga hugnas balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Supliktunan karon sa labor group sa Pilipinas ang sugyot na kinahanglan ng tangtangon ang mga Regional Wages and Productivity Board. Kini tungod kay dili matud pa pabor sa mga mamumuos nasod ang ilang mga gihimo. Argumento suban kinahanglan na kining tangtangon tungod kay pabor lamang kini sa mga mamumuo nga narabaho sa National Capital Region. Tuwa ni Attorney Sani Matula, National President sa Federation of Free Workers o chairperson sa Nagkaisa Labor Coalition. Doon na matun pa karoy mga proposal nga kinahanglan ibalik na sa National Wage Board ang sulan sa Pilipinas tungod kay discriminatory matun pa in nature ang mga regional wage board. Sarang dinis Caraga Region nagpabilin gihapong ubos ang individual o inadlaw nga sulan sa mga mamuo nga naa lamang sa 435 samtang ang Bangsamoro Autonomous Region adunay pinakaubos nga sulan nga lamang sa 316 hangtod 361 matag adlaw. Suman pa ni Patula, kinahanglan tagaan matud pagprioridad ang pag-usbang sa wage structure aron mapadayon matud pa ang dissenting living condition sa mga mamumuo o masiguro nga dili sila maglisod sa inadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Para Bombo Radio Mindanao ang ikapat na ugnas balita Bombo Reports Mindanao Connection. Ang ikalima atong pamurugon gigadepitas Bombo Radio Coronadal pinagi usab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo mayong buntag kanatong tanan. Pagkawas panyempo ni Dakbayan sa Coronadal karamuntag sa Lunes sa Pizza 14 sa bulan sang Hulyo 2025. Awan ang muang kawanangan o gulay mga pag-ulan nga napagkit sa 12 oras sa among area of responsibility. Papabarog na sa ika-5 hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Parayon sa karon ang pagpangahawag sa 6th Infantry Campilan Division Philippine Army. Lakip na ang 3 ka mga brigades niini, ang 601st, 62nd ug 603rd Brigade sa tanang mga LTGs, Local Terrorist Group, Communist Terrorist Group o pila ka mga nagkandaiyang rebelding grupo nga musungka na sa otoridad o suwayan ang pagpangabuhi sa malinong ug sa luyo sa gobyerno. Kini ang nangin kabahin sang pahayag sang 6th Infantry Division human nga misungkang 11 ka mga miyembro sa lokal terorista nga grupo sa 19th Infantry Bigkis Lahi Battalion, lakip na ang 6th CMO Kasangga Battalion sang Philippine Army. Gipahayag ni Lieutenant Colonel Lucky O. Marco, commanding officer sa 19th Infantry Battalion, nga voluntaryo nga mitanyag sa ilang kaugalingon sa gobyerno ang mga former rebels human nga nasayran nga walay padulungan ng ilahang pakigbato sa gobyerno. Upod sa ilang gisungka ang pila ka mga tag-as na kalibre sang armas. Lakip na ang M653 rifle, usa ka M203 grenade launcher, usa ka M16 na assault rifle o isa ka caliber 50 Barrett sniper rifle. Lakipan pod sang 7.62 mm sniper rifle o M1 carbine o iban pa nga mga subversive documents o ilahang mga ginagamit sa pagkigbato sa gobyerno. Pahayag pa sa mga nagsungka nga rebelde nga ang walay puas ng military operations, focus military operations, kabudlay, kagutom o mga promisa nga way pakadtuan o kahidlo sa pamilya. Mao'y rason nga mitulod sa ilaha agod nga mosungka sa otoridad o magbalik na sa bakan sa gobyerno. Gipasalamatan ni Brigadier General Edgar L. Cate, commanding officer ng 601st Brigade, ang 19th Infantry Battalion o 6th Infantry Battalion sa ilahang pagpasungka, walay puas si pagpasungka sa pila ka mga rebelde nga grupo.
og gipahayag pod sa commanding officer sang 6th Infantry Campilan Division nga si Major General Donald N. Gumiran nga pasalamat pod siya sa Juntas Force Central og kasuladuhan nga padayon sa gyapon ng epektibo nga kampanya sa otoridad o gobyerno sa hindi marahas nga pamagi og pagpasungka sa ilahang mga kontra sa piyak nga bahin. So gipahayag pod ni General Gumiran nga padayon ang ilahang ginahimong tikang karon sa mga rebelding grupo, LTG, CTGs og mga remnants sang terorista grupo sa ilang area of responsibility aron nga di na maabot pa sa madinuguon nga engkwentro og makabalik ang mga miyembro sa pamilya sa ilang pamilya diri sa Patag nga walay samad og makabalik na sa bakan sa gobyerno. Mao ka na naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal atong pabarugon ihugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon pinagi kang Bombo Jeromar Balatero. Maraming salamat Bombo Radio Coronadal ug Bombo Donald Pitugo. Unang lakat sa mong panahon diri sa Dakbayan sa Balay-Balay. Hapsay ang among kawanangan karong buntaga og walay ti mailan nga mga pag-ulan na. Pagpabarog na sa ikaunom ug laing hugna sa mga balita nga among nahipos diri karon sa mong Dakbayan kay gumikan ipahigayon sa sangguniang panlungsod sa Malay-Balay karong adlaw Lunes Hulyo 14 ang usa ka committee hearing aron tukion ang serye sa reklamo batok sa Prime Water nga giila nga padayon nga problema sa serbisyo sa tubig sa lungsod. Gitutukan sa mong sesyon ang mga tinubdan sa kalisod sa water supply diri sa serbisyo kakulangon sa klarong aksyon sa kumpanya gibutag sa nga daghan ang mga reklamo sa katawan nga wala matagan og igong solusyon sa dugay nga mga panahon. Gipamatud-an ni City Councilor Nico Aldeguer nga ang hearing kabahin kini sa seryosyong paningkamot sa lokal nga konseho aron tukion ang mga posibilidad nga lakang og legal og administratibo batok sa Prime Water. Gilaman usab nga ang resulta sa hearing maghatag kini og tukma nga direksyon sa mga desisyon sa konseho og magmugna kini konkretong aksyon aron mapalambo pa ang serbisyo sa tubig sa syudad. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa ekonomo gulaing hugna sa balita. Atong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinaagi ni Bombo Pit Gambe. Mga kabombo inyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ing adlaw nga Lunes, pitsa 14 sa bulan sa Hulyo 2025. Inong nabatyo sa mga to mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan Bombo Benji Barasan, gikan sa Bombo Radio Coronadal Bombo Donald Pitugo, o gikan sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon Bombo Jeromar Balatero, og nanukat gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon Basta Radio Bombo. Mao ka na naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection